Kabuntagon nagpadayon kami sa pagdayeg o paghimaya sa imong ngalan. Ikaw ang Diyos na walay pagkausap. Mausap man ang among mga higala, mausap man Ginoo ang sistema sa kalibutan, apan ang Diyos na among gialagaran wala kayo'y pagkausap. Salamat o Diyos sa imong pagkamaluluyon, pagkahigugmaon sa matag usa ka namo. Kabisan unsa man Ginoo ang estado sa among kinabuhi karon, ikaw Ginoo nagpadayon sa pagtawag kanamo. Tungod kay ikaw ang Dios nga kag-iya niini nga kinabuhi, ug amo kining ihalad nga kanimo Ginoo. Walay lain namong duulan Ginoo. Walay lain namong dalampanan, kundi ang Dios nga kag-iya niini nga kinabuhi. Naaman mi mga problema Ginoo, apan amo kanang idangop kanimo. Tungod kay anaa kanimo ang solusyon nga tanan. Salamat Lord kay niini kabuntagon karon. Mabugnaw nga kabuntagon kay imong gipa-experience kanamo Lord God. Salamat Ginoo kay tinuod gayud Lord nga naa ka. Ikaw Ginoo mag-appeal kanamo sa imong presensya karon. Piling tibuok nga dapit dinhi Ginoo. Ikaw magapanalipod kanunay kanamo. Ginoong Diyos, imong panaligdan ang tibuok mga katawhan dining dapita Ginoo. Imong panaligdan Ginoo ang among mga kapulisan, ang among mga image Lord, ang tanan Ginoo nga adinhi nga campus Ginoo. Panalangini sila Ginoong Diyos. Lord, nag-ampo ko bisan pa man Ginoo sa mga pulo nga imong nadalhon sa imong alagad karon o Dios. Tugutin Ginoo nga among kasing-kasing anda mo dawat niini. Dalay ko ka Lord sa walay katapusan. Ikaw ang pasidunggan namo, ikaw ang kanyang pudawat sa kanang pagkain o paghimaya. Iintag na sa kabuntagon Lord, imo ang himaya o kadungganan sa pangalan ni Jesus. Amen o Amen.